Hinanay nga napurma kining giplano nga green corridor sa Mandaue City. Din usa ka aspeto ang pagpanindot sa riverbank o sa kilid sa sapa. Sa RTV Presents ni Nico Serino. Enero rong tuiga na pahigayon ang clearing operation sa mga panimay tupad sa sapa sa Mahiga. Ang mga nanimuyo niini taod-taod nang gipapahawa sa dapit o gi-relocate sa laing lugar alang sa usa ka development project. Human hingpit nga na-clear, gipatrabaho dayon kini. Kini na karon ang itsura sa maong dapit, gitawag nila nga Mahayag Park. Napa-beautify na ang palibot niini. May mga solar-powered lamppost usab nga namuntar aron mo iwag kun magabii. May bike rack nga gibutang aron magamit sa mga bikers. Unay masuro diri mag-selfie-selfie man, di sa magdugay mo, gawas din sila. Ako para sa una, wagid sa una masuro diri kay wa pa ni ma-develop sa una. Ang proyekto parte sa Green Corridor nga tinguhang maimplementar sa Mandaue City. Sa unahang bahin sa Mahayag Park, wa pa hinuon kini ma-develop apan nahawana na ang kilid sa sapa. Dako kay function. It's either for recreation, no? Maka suroy-suroy sila, maka-hike, maka-jog, or at the same time maka nay-access ang atong mga taga DRR og simbako lang dunay mga katalagman. Pasiuna lang kini sa mga lugar nga buot i-develop sa Mandaue City. Himuon nila kini gitawag nila nga mga green corridor. Kining mga lugar tapad sa kasapaan buot nilang i-develop og paninduton gayod. Kahinumduman, may mga parte sa laing kasapaan nga una nang na-develop. Lakip niini, parte sa Butuanon River, sakop sa barangay Ibabaw Estancia nga nahimong daw parke na sab ug suroyanan. Samtang nagpadayon ang proyekto nga eco fence nga gitukod sa riverbank sakop sa barangay Umapad. Gusto sa mayor, palapdan pa ang susamang mga proyekto sa ubang bahin sa syudad. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno. O kini ang akong short docu.